At ng oh. Guyudan kan. Apay Malapit ah. kalinjong. Sibukan mo. Kan, danom lang. Ay, danom lang, Oh. Sibugan te lang ta malasin tayo pa pag na. Di counter pukol. Fox. Yung dalawa ko, magdanagan na. Si counter Paul umuwi na. Kadwa dahil daw eh. Bunog mo? Matatahal nga tati ko ni Pukul to. Itarong maragayin ni. Oin. Tini kadwa lang sa. Bunog mo. Nakalit tayo. Dito ini. Oh, so garagas kag karang. Kapat ko ang paigayam nito eh. Tingnan mo. Nagkadwa dahil ah. Talangan mo to lagi warat eh. Naunag sama. Si Fox, palagi na namin kasama si Fox, mga kanter. Pira. Kalgin tayo na diyan mo. Sinets itets. Uy, diniligan na ni Ka-Hunter Fox. Sus. Napakaputik pa. Yan naman si Ka-Hunter Kulot. Nag-hukay. Sana pa ilang. Darumwar. Yan. Hintayin natin lumabas. Kamustahin naman natin si Ka-Hunter Kulot. Ha? Awan? Dabo na. Ah. Dagpagas dyan. Baka sa bali dire. Nakakamilong. Nama baka ulag. Baka ahas. Ayun oh, nagigib na rin si Ka-Hunter Kevin oh. Ayun oh. Oh. Ano, kasya ka ba? Dadjay na bate. Nakarga na ata na regalo rumwar. Le. Nalan dire. Nalan. Ulag to. Di siya. Tignan nyo Ka-Hunter yung hinukay namin. Talagang malalim pa yan. Hindi namin makuha yung laman. Malalim pa. Hindi na mahuli. Hindi na mahuli-huli. Rapot pa ilang mo. Ka-Hunter, dakil ata. Baka talaga ata. Nagkaskasta na. Kakalkali na. Ang kuray ay napakahalaga. Pangato na ata. Datan? Napakalaki ang kanyang butas. Burot pa aming atas kagit din. Ito na ang kuray ng taon. Dikit tayo. Okay. Ayun na. Woohoo! Ayun na. Posible. Lalabas na yung kan. Nalabas na yung Pitat. Tani? Ha? Kani. Ka-Hunter! Ka-Hunter Victor, okay ka lang? Dibak pa lang. Tay, lang. Hanin. Mahalan. Bueno. Ang ating videographer ay like this.
Ito na ang ating kan. Turay. Naggaganagan. Napapakita ng ating turay. Ay, nabandog na eh. Lumar pa di marong guys. Ini bukan pukul ni tray-tray sam. Tirang na eh. Pilagarian ka no, astoy. Huwag nang kakaot. Ni? Ayun na, tiro mo na. Alan. Awan na yan. Adda? Ada ya? Apa nagsalto mo ton? Yan, ganang kidin na dyan marunong ngayon. May videoan. Apa ni kam sama terus naglalak. Bagong binyag. Awan na yan na. Nagana mo na. Oy! Awan pa at naunog pa, naunog pa. Nagsarili po kaninalan na eh. Nagsibugay ka video. Naalahan. Nagunog pa eh. Ito yun eh, ito. Datoy ni. Nung naalak di ramen nan hindi mo nagnigawid. Narabaw ko na nakikiyang ko. Dap pa lang dito. Gitay. Hindi tama lang. Oh, Yawn! na kanter. Dalag. Ayan na yung gamat. Takay mo, toy! Kakakali nga kakali, kadatamot to ni. Nakasabit. Ni? Ajay, away na. Doon, ayun na siya oh. Nagpangataw. Ni! Katamarayan na. Nagbasin sawa. Kakakali. Ito'y gayam aji ko anan eh. Oy! Tubo la. Magpakita man Na. ito rin. Tubo ata pol. Haan. Dito'y gayam aji. Oo. Nakarabrabaw mo gaya. Oo. Nice fight. It's fine. Uy, lalim. Hallelujah. Lalim yan ah. It's say plok again. It's hard to pala na this. Because it's ramot na this. Yuk pay. Oo. Anto ko na dati. Saman. Videographer. Gimasinyo. Hotdog mga kanter. Oh. Tamis na tabuging mo. Ang laking butas oh, mga kanter oh. Nakikita nyo ba tong butas na to? Ayan, positive mga kanter, kuray nga ito kasi ayan yung mga ano, mga dinaanan niya. Mga bakas niya mga kanter. Napakalaki. Biligan or ano, hukayin mga kanter. Yan yun, laki. Mayroon din doon oh. Dito ay kanter, nagdaklan. Si kanter Kevin nag-igib. Ha? Siyempre ah. Oh, siyempre. Basic. Oh, tignan nyo. Pwede nang ano. Pwede nang anihin to. Enter. 2 4 6 Ha, nice. Oh. Ang gado taki na. Kuha na, kanter. Kulot. Magbaga. Nala. Gunugan niya tara eh. Dakal oh. Ha? Oh. Naalam tatay niya? Sige. Nang oh. Guyutan kan? Apay? Ni Batam? Uy. Yun. Napati.
May sa ramay nan. Ay ipit nan. Ha? Ano na? Ayun na. Ay, ayun nga. Ayun. Nice one. Tingnan natin yung andun mga hunter. Ang kasama natin. Si Fox. Si Kevin. Si Francis. Ayun na daw, ayun na daw. Lasi. Maya dati pamadam yun. Ibigyan na kabalik. Kali tayo dyan. Tupay. Wow. Oh. Tutok mo. Tapi nagkaroon ng tao. Lalabas na. Nandyan na. Parwaram. Lumabas ka dyan, Angelo. Lalabas na yan, pakipot pa. Patay mata na ni Victor, alam ko din. Di lang pag... Di ba tamla? Ay. Sige, imak. Laramay lang. Oh, come on, Angelo. Angelo. Okay, Angelo. Hey! Napurin. Oy, tape. Napurin na si Christine. Wow. Kape! Kyotex sama. Ayun guys. Ini. Saan ako? Galing na na eh. Ah, down. Datan na eh. Datan ni. Mambasin lang na. Joy, Basta pati nga mo ta. Ilan na ba itong liliit? Tabarot na mapaya maidam. Ay nata. Atad tayo ta kilikilim. Konti lang yan. Ang mahalaga, importante. Mamaya tayo, kutumon. Punta pa ng kalim kay Giselle. Ah, takso. Eh, alan. Ito na malamin na tagtiwas eh. Alas ate, maalan. Ang turi. Kurang magkasama pala dito to. May sampay. Awan, diyan eh. Basta tilang ni kami, dati kami aja bu na ni. Ala pa. Kita mano na palan. Sible. Ano yung digidatan? Posible. Yung alas oh. Oo. Palo. Kalupitan na. Alan. Andre. Gata. Mando mandato eh. Allah. Hoy. Jiramay ng gamot. Araway dati eh. Masya bang kautan? Undak ko lang niya. Gambar naman dati eh. Takton. Hindi na patugtin na alam ito. Alam mo pwede pa sa'yo. Alam mo Ay glaminain. Pagkita na
Bala ko ngayon. Awa, pitak manatan. Pitak manatan. Oy! Thank you. Laki! Na, naka-play? Oh. Haan? Kumarot. Dakay. Den. Ay, kuha tayo. Ah. Tagod kilim ni. Kaputak pa eh. Ayun mga hunter, uwi na kami. Kahirap. May siyam na nakuha kami. May 9 mga hunter.